Mga igsuon, diri sa ebanghelyo karong adlaw, duha sa mga disciples ni John the Baptist misunod kang Kristo. Maotong paglingi ni Kristo, nangutana siya, asa man mo padulong? Niingon tong disciples, gusto unta mi makakita kung asa ka nagpuyo, Lord. Niingon si Kristo, come and see. Maoto, niabot sila sa lugar kung asa nagpuyo ang Ginoo o nagpundo sila dito og dugay-dugay. Wala na gisulti ang detalye unsay nahitabo, pero tan-awa unsay sunod nga nahitabo. Ang usa sa mga disciples, si Andres. Iya dayong gipahibalo ang iyang igsuon nga si Pedro. Now, ang atong katingad-an kay human sa ilang pagpuyo sa kun asa gapuyo si Kristo, wala na sila mibalik sa ilang gitrabahuan. Anyat didto unta sila makasapi. Hayahay unta ilang kinabuhi. Pero nganong ilan natong gibiyaan ug misunod sila kang Kristo, ug nga sa ila rabang pagsunod kang Kristo, daghan kaayo silang mga nasinati nga mga pagsulay ug kalisod. Pero wala na gyud sila mibalik sa ilang trabaho. Mga igsoon, unsa kay nahitabo dito sa ilang pagbisita sa balay ni Kristo? Mga igsoon, kay taod-taod man sila ditong nagpundo, ilang nailhan si Kristo kun kinsa siya. Maayo gyud dagway ang ilang pag-ila-ila kang Kristo. Kay wa na man gyud sila mibalik sa makahatag unta nilag comfort. Mga igsuon, hangtod biya gyud nang matay sila, hangtod biya gyud gipangpatay sila, wala na gyud sila bibiya kang Kristo. So nakaila gyud sila pag-ayo ni Kristo sa ilang pagbisita sa kun asa siya gapuyo. Mga igsuon, kinsa ka nato diha reklamador sa Ginoo sa gakahitabo sa iyang kinabuhi? Kinsa ka nato diha ang negatibo ang iyang pagtan-aw sa iyang kinabuhi na puros na lang pait? Kinsa ka nato diha ang talawan nga muhimo og maayo? Kanang hesitant ba? Kinsa ka nato diha ang dali ra mataranta sa kinabuhi? O kinsa ka nato diha ang madudahon, dali rang mahinawaing sa katolikong pagtuo? Mga igsoon, dili kaha kulang pa ang atong pag-ila kung kinsa gyud ang Ginoo? Kay kung nakaila ta pag-ayo sa Ginoo, mapariyata nilang Andres ug mga apostoles nga bisag kabalo sila nga naay hulga ang kinabuhi sa Ginoo, hangtod gipangpatay sila, wala man gyud sila mibiya. Solid man gyud ay ilang pagsunod kang Kristo. So mga igsuon, na ako'y suggestion, unsa ka kung dungaga nato ang adlaw sa atong pagsimba? Kinsa nato diha kausara mo simba sa usa ka semana? Dungagi ka, like I suggest, dungagi og Martes or Huwebes. Kanang dungagi sag usa. Then kung maanad na ka, dungagi na pug usa. Hangtod mahimo ng 3 times a week, hangtod mahimo ng kada adlaw in the long run. Hinay-hinay lang. Dungagig usa, hangtod maanad ka. Oplan, simba pa more. Maunay tawag sa akong suggestion. Oplan, simba pa more. Because abi ninyo mga igsuon ha, please ayaw i-underestimate ang power, ang grasya nga atong madawat sa santos nga misa. Sa giingon pa, the Holy Mass is the highest form of prayer. Now, abi ninyo mga igsuon, naa na tanan sa misa. It's an all-in-one package. Imagine ha, sa sulod sa misa, kalimata mangayo og kaluoy og pasaylo sa Dios. Lord have mercy. Kalima na sa sulod sa misa. Dayon, pulong sa Dios diha nato madungog. Old Testament, first reading na. Dayon makadungog ta sa Salmo. Then ang second reading, gikan sa New Testament. Dayon makadungog pagyud ta sa Ebanghelyo. Dayon ipasabot pagyud sa pari diha sa wali. Dayon madawat na to diha kalinaw
communion, gugma, naatanan. Dayon ang culmination, ato pag yung makalawat, bisag bastos atong baba, ato pag yung matagamtam, ang lawas ni Kristo diya sa atong baba, musulod sa atong lawas. Then imagine ha, kinumdum mo, katong Last Supper, diha man gitukod ang Santos nga Misa, katong Last Supper, unsay giingon ni Kristo? Do this to remember me. Na? Ang Ginoo na mismo mo'y mi-offer. Simba lang, just be there. Ug ako na'y bahala muhatag sa grasya nga imong gikinahanglan. Ligunon kanako. Ipariha kanako sa mga apostoles nga kanhi talawan ug karon isog na sila nga mulaban nako. Ang Ginoo na mo'y mo-offer, just be there. Ug mga igsuon, daghan kay kog nadungog nga mga testimony sa mga tao nga sa sige nilang pagsimba, nakapasaylo sila sa kontra nila. Nahimo silang maslig-on nga miatubang sa ilang problema. Daghan kay kog nadungog nga mga testimonies, mga igsuon, sa kung unsa na usab ang ilang kinabuhi tungod sa ilang pagkanunay nga pagsimba. Sulay gani mga igsuon. Kung kausara ka mo simba, sa usa ka semana dungagig usa, hinay-hinay lang, hangtod maduha, hangtod matulo, hangtod makadaadlaw. Ayo pagdali. Simba pa more. Sige gani. Experience for yourself the grace of the Holy Eucharist nga imong madawat. Sige gani. Simba pa more. God bless and Merry Christmas!